Kristo. Ang mga sitwasyon sa atong kinabuhi dili lunlon favorable or pabor nato. Naa gyoy daghan kayong sitwasyon nga murag magkalisod ta. Nya sa panahon nga magkalisod na ta, wala na tay kwarta, walay pagkaon, walay ikapalit og tambal, di malason pa kita sa atong mga buhat, way maayong bunga, trabaho ka, mataktak pag trabaho, tungod aning retrenchment, mga apply ka, di pagyud ka madawat, mga di malas man eh, or mga problema. Unsa may atong ibutang sa atong hunahuna? Ayaw gyud pag-ingon nga gisulayan kos Ginoo. Matud pas unang pagbasa, ang tanang nindot nga butang nagikanas Ginoo. Hain man ang problema, asa magsugod ang tentasyon, niya sa atong dautan nga mga pangandoy. Kaning ato mga dautan bang pangandoy? Unsa may daotang pangandoy? Kana bang maghuna-huna ta para sa atong kaugalingong katagbawan? Kana mo'y nakahatag og problema. Kay kung magsunod lang kita sa Ginoo, ang gusto gyud sa Ginoo maghuna-huna ta para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingyay mong tupad. Ingna, kinsay imong hatagan sa nindot, ako o imong kaugalingon? Sige, ingna. Ingna, sa imong nindot karon ba kinsa may imong hatagan, ako o imong kaugalingon? Oh, mao na atong kabuang. Nya mao na siya'y dautan. Kana bang magsige na tag hunahuna unsay nindot nga mahitabo nato, di na ta maghunahuna unsay nindot nga mahitabo sa uban. Nya matud pa sa unang pagbasa, sulat ni Santiago, kining maong daotang hunahuna manganak ni og sala. Oh, sa atong pagsigig pangandoy nga nindot atong dangatan, manikas na ta, mamakak na ta, maglagot na ta, masina na ta. Ana, no? Nya inig human na ana, kung magsige na kuno na ang sala, muhingkod sa dang sala, mamunga na nagkamatayon, magpinatyanay na ta, o kaha, mamatay na ta. Tungod anang bunga sa sala. So gasugod gid na sa atong kaugalingong daotang tumong. Nya unsay daotang tumong? Kung maghunahuna na ta sa kaayuhan sa atong kaugalingon. Bisag unsay atong gibuhat dinhi sa kalibutan, kung ato na ginang buhaton para sa atong personal nga kaayuhan, dautan na na siya. Self-centeredness or selfishness. Mao na ang nag-unag yung sugo sa Ginoo, deny yourself. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Gayaw, yaw, yaw, yaw lang awa na kay bao. Bulahan ang tao nga imong tudluan o Ginoo. Sige, kaduhang lingi be. Ina magpatudlo ka Ginoo. Pangutan-a ba ina magpatudlo ka Ginoo? Kasagaran ra ba nato magpatudlo tag tao? Panalitan kanang pagminyo. Pila ka buok anak ang inyong ianak? Kinsay motudlo ninyo nga mao nay gidaghanon sa anak nga inyong ianak? Karon kasagaran ang tao. Tao gyud. Kinahanglan kuno ang anak duha ra gyud ka buok, labi na gyud og boy and girl na, kana hunong na kay equal na. No, kana perfect na na ang inyong kombinasyon sa anak kay nanay boy, nanay girl. Unya, ang katong ikatulo, ikaupat nga tag 20 anyos pa man mo, tag 30 anyos pa man mo, wa na dito ikatulo, ikaupat, ikalima. Unsaon man to nimo? Inka, ah, naa nay gitudlo sa tao unsaon paggamit ang kondom, ang IUD, ang pills, ang pagpalaygit, ang pagpa-vasectomy, o kana ato na nang sundon kay wa naman gihatagan naman tas Ginoo og nindot na may boy and girl. Mga igsuon, maunay usas mga kalibutanon nga panudlo. Ayaw ginagsunda patudlo sa Ginoo unsay angay nimong buhaton sa inyong kaminyoon. Nya sa dili pasan mo magminyo, manag-uyab pa, patudlo sa Ginoo. Unsa man say gitudlo ron sa kalibutan? Uyab pa gani pag tinukhangay na mo. Ana, ngano man? Ngano man? Una, aron kono mo grow ang inyong love. Pag-practice mo og intimacy kay ang kanang intimacy makapa-close gyud na ninyo, unya makapag-grow na sa inyong love. Hilas biya ninyo. Ang mo grow ana ang lust, dili love. Ang mo grow diha dili ang paghigugmaay, ang pag-inulagay. Ang kaulag, ang sala. Nya asa man na padong? Mamabdos ka, babay. Ikamabdos nimo, unsa may mahitabo? Nga college pa man ka, wa pa man ka kahuman, pobre ra ba kayo imong ginikanan, hadlok man ka masakpan, nya wa naman katunghae. Magsige na kag take sa pari, "Pader, iampo in taon ko nga matunghaan ko." Ana, ningon sa pari, "Unsa may mutungha, day?" Ana, ang pari sad inosente man sad mi usahay, no? Ana. Unya, og nadayon gyud, ngita nag-abortionist, "Unsaon ko ni paglaglag? Kadaghang mangumpisal nako." Muhilak dayon. "Nako, kanus-a man na nahitabo nga nagpa-abort ka?" Ingon din siya, "Kadtong 17 years old pa ko, Father." "Pila na may edad nimo ron?" "70." "Oh, nganong sige pa makaghilak ana?" "Konsensya gyud ko, Father. Konsensya gyud ko." 70 na siya, naghilak lang yapon kay mahinomdom siya ni adtong una niyang baby nga iyang gipatay tungod kay dili pa siya ready nga mo pakita sa publiko nga manganak siya tungod kay wa pa siya kahumag eskwela. Unsa may ilang gisunod ato? Ang tawhanong gusto. Sige, sakay na. Nalagi kay motor, ako ning gihuwaman, naa diay kay lisensya, ay wa gud. Oh, nasakay na yon. Suot-suot din nga to sa gunuyan. Oh, na siya. Patudlo magutas kalibutan. Nga napagigitudlo ang kalibutan karon ay in relation sa kwarta. Tigom gyud, tigom padaghana gyud ang kwarta. Sakto ba na? Dili. Kay para na sa imong future. Oh. Sakto na, dili. Ilingay mo tupad na. Sakto na, sakto na. Ina, ina. Ina, sakto na, dili. Tigom yun. Tigom. Kay, og daghan kag matigom, secured ang imong future. Sakto, dili. Ay, lago mo kaikog og tubag, unsay nas niyong unahuna? Sakto na o dili? Ang tubag, murag sakto. May man kaining yawa, una-ana, una. Kung ang imong huna-huna gani, ang pagtigom og kwarta, sukwahi na nas giingos Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Sukwahi na nas gitudlo sa Ginoo dias balaang kasulatan nga biyai ang tanan ug sunod kanako. Sukwahi na na. Sa ato pasayop nya karon, unsa may naa sa imong hunahuna nganong magtigom kag kwarta? Para sa imong future. Imong. Di sa ato pa, self. Awa na. Yawa na na. Ang sunod ana, sala. Unsa may sala? Kadao. Kasina. Makikuntis naman ka sa imong silingan nga nagtigom sa kwarta. Masina na ka nga nagpausab siya balay. Sa nga, ikaray ka mao. Di amo ko dagat pausab sa ko sa kong balay. Ana. Nya kay nipalit man siya sakyanan, anha man siya moagi sa inyong tugkaran kay molahos ngadto, buang-buang ning animal, palit og sakyanan, kuralon ko ning among agianan. Oh. Imo kong pasuyaon ang imong sakyanan, ari ra ba ka moagi diri? Kuralon ko ni, di na ko ni paagian. Ah, na, kadao na, ni react sang imong silingan kay imo ra man sa tong igsuon. Nganong di man ko nimo tagaag right of way, nagbilin man ilang papa. Kiha, kiha ditong buanga ka. Kiha. Atubangon ti ka bisag asa. Mga imo na igsuon ha, nangayo og right of way. Nikiha gid tinuod. Ug wa gyud mo magdaog hangtod nangamatay na lang mo. Ang inyong mga anak sige lang yapog buruka tungod anang kabilin nga imong giangkon nga inyo ra ba unta ginang nganing siringan tungod kay mga sumusunod mo atong inyong mga ginikanang naningkamot intawong maayog trabaho para makayuta. Kay wa na man gyud magdaog, init mag-uning na nagsunod, nakasuyop man sang uban, ni kuhag armas o girakrakan ang katong silingan nga nangural, porting pataya. Puslan man, daugon tani, tablahon taning animala ka, brakrakan, patay dayon. Amo na nang niingon ang unang pagbasa, ang imong daotang hunahuna mubunga og sala, inig kahingkod sa sala mubunga og kamatayon. Karon di unsa man nahitabo anang gubat anang Russia og Ukraine? Ang ilang pagka-selfish, gusto sa Russia, ako gyud masunod. Ni develop sad ang Ukraine sa una, kauban na sila. Ni develop ang Ukraine, amo sad, amo maning kaugalingon. Gubat, patay na. Ni matured na gyud ang ilang pagka-self-centered o pagka-self-righteous, ni bunga na ron og daghang kamatayon. Kana din nahitabo ron sa atong palibot dinhi sa atong nasod, dili lang diha sa Mindanao, everywhere. Nganong kusog kay ron ang flash floods, mga landslides? Tungod anang mga selfish nga illegal loggers, siging putol anang kahoy nga way ilis-ilis og pagtanom. Kanang mga kahoy diha sa kabukiran, kalasangan, putla na kay gamiton og lumber, ilisi og tanom. Na ano'y mga kahoy nga angay ang putlon kay naa sa daplis karsada, ni Sodyos karsada, dili putlon. Kay supak kuno sa environment, na ay nagsigig laging purting dagko ang kahoy gipamutol, tag pila ka trucks ang gitransmit, way ni badlong ana. Pero naano'y kahoy nga ni Sodyos kilid karsada, di gyud naputlon bisag usa ra ka buok. Maghuwat kag kapila ka buok motor diha madapog, pila ka buok sakyanan dihang mabangga. Ug ang kahugaw sa atong karsada nga national highway, provincial highway, bisan ganig barangay road, imo nang himuan og obstruction, kangilad na ana, hilas kay taba. Ngano ni kalit man kag sakas imong tingog, Father? Daghan na kay nangamatay aning flash floods, oy kaning landslide kanarong nahitabo sa Davao, perting dagko naghanas nangamatay diha ron. Batan-on pa kay ko, daghan ang nangaigo, Ormoc pananglitan, gatrabaho pa kog land bank ato, katong flash flood sa Ormoc, perting daghan ang nangamatay. Noon sige pasanginlan, wa nay kahoy ang bukid. Daghan kay nangamatay des atos Naga, unsay nahitabo tungod kay wa nay kahoy ang bukid. Usa sa to ka barangayan didto Southern Leyte ba to? Oh, diha say gitabunan usa ka barangay, duha na gyapoy kahoy. O karon Davao ug uban pang mga lugar, perting daghanang nga landslide. Ang rason, wa nay kahoy. Self-centeredness, kwarta gyud, kwarta. Kana sa kahoy pa lang na wa pay labot diha ang illegal mining, illegal fishing ug illegal drugs. Kwarta gyud, kwarta. Illegal gambling. Ana mura magutag makuan tungod aning kanilaging mga daotang hunahuna mo na ingon ang Ginoo diri sa atong ebanghelyo, nganong nabalaka mamubahin anang pagkaon nga makahimo man ko paghatag og pagkaon. Ang akong gipasabot nga ayaw mo pagsunod sa igpapatubo og pan, pasumbingay ka na. Unsa may igpapatubo og pan ni Herodes og sa mga Pariseo? Ang ilang garbo. Ang nakapa-inspired nila aron magtuon aron mo mahimo silang bright, aron mo trabaho sila ang ilang garbo nga dako kog income, daghan kog dungog para sa akong kaugalingon. Pasabot ang sa Pariseo o sa kang Herodes, patubuon ang kaugalingon, dili ang katilingban. Ang gusto ni Kristo, patubua ang katilingban, dili ang kaugalingon. Kana mo'y sakto. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, "Sugod karon ako na kang patubuon." Sige. "Sugod karon ako na kang patubuon." Nindota, no? Nya moingon din na imong tupad, "Bayri to akong utang." Di ba? Aw, imo dayong parsyalan. Ang iyang utang, imong parsyalan. Gamay ra man sa imong sobra. Nya maghinatagay na ta. Mao na ning ato mga slots. Nitubo ang atong kumbinto, nahimo na narong three story with roof deck. Tungod na sa inyong mga slots, sige mong palit dinhig slots. Ninagko ning atong mga properties, nakapatukod pa ta ng kapilinya, nakasuporta ng mga activities sa atong mga archdiocese, nakatabang tagdaghan kayong mga parokya, sa seminaryo o uban pa, tungod sa inyong mga slots-slots. Nitubo ang katilingban tungod kay kamaotang muhatag para sa katilingban, dili lang pagsigig patubo sa kaugalingon. Ano? Okay. Congratulations yung tanan. Atong pakpakan ang nitabang nato dinhi. Salamat kayo. Praise the Lord. Mao na'y tinuod nga praise the Lord. Hallelujah. No? Dili kay mutubo ang tubig sa inyong silingan kay imo nang gikural ang agianas tubig. Ang imong kaugalingon dito, hayahay, ang inyong silingan, nitubo ang tubig, niabot sa hawak, dito sod silang balay. Mao na'y peligro kayo, maimpirno na taana. E manindog ta mga buutan.